Hi guys, good afternoon sa inyong tanan diha. Welcome back to my channel at Ise Vlog. Dila ay magkukaron guys. Oy, diris among ana. Gas gadyo. Way lingaw diring lapita. Ag nagsabat-sabat diri sa kyanan. Ja. Ang alaga to asa silong. Auto silong lagi dari sa bahay. Ja. Ako'y pakita ninyo guys. Tagaan na ninyo sa sila. Kay kuan. Puringan ko. Higda ka intog. Jagang raga tog. Ya. Ito sidya. Sa wag ganay mang ihok-ihok laay ko. Kana inyong tanaw. Refrigerator, di ba? Pero tanaw agsod guys. Tadadang sinina aning gi butangan og tualya kay kakalat ang butang ganang pudo ang mga pang nesnes ya tadadang muna unika juning aho ang kuan guys sidalag panty sapatos bag sinina ya mga kare mga bololoy na diba guys yun na ini refrigerator nga di mo andar mo na ahong sinina lamig og kabinet diba. Kami kung kabinet guys kaya mga freezer ito na freezer tubig na guys dyan pag ganahan sila kay magawas ko dila ito irisod guys meron ka naman medyo problematic lagi po kay pag si maaari kuha ni siya ka na low potassium dyan sakit ani kaya awake o lawas kay baho nga nang awake depressed na siya kay magtulo na ko katoy dari wa man ni siya do wa may ni do ang ni dyan itsuon dari kay puro masakit yan sila matiguan na ya ag karili pupunahan sa tiguangan may mupulin haog diop karang diop magkarunahan dyan wa ko diop kay nasakit man itong kariliboy dyan kumangkit na ay kula ang karabang sis cancer dyan karaniwangan naman di mura nagmapalit sa hangin dyan mga itong isugot nilang puto kay looy mampun niyan joke man sige nalaman kay gaan doon ang pagtrabaho ang trabaho daari iko way trabaho mahumayan siya kaon ato ko maglingkod ko ato sed anja kuan udi maglingkod maghigda mag duwa cellphone mo pasabasa mag nailod magtanaw YouTube laay dyan mo jadi ay mo ano doon na bubuig ang halaman kay dagi kapan sa iring laay dyan mo dari guys ito na ladyo gate laay ito kamerang duha dari while is kondisyon pero pwede makumag-video kay dari na magkuikuan katugtugan pero ugman ako mag-video kay Domingo ang nakapait pod kay ibawalan sa tag-idsa na papadadon tao dari kay nagplano ko sa Pasko ko ako di makutuan ng Pasko pero mo buwan naman pa mo sabay ra gud kadaghanan dyan agang plano kay nakoy pangariyon dari
Isag ang igsuon or ang friend sa kay ibawalan magkustag isa sa igsuon dari pag umangken di ko na ko pwede magdadag tao diri karong panahon na kay ibang masakitan niyang gi alagaan sa magdadapo kung kuan ba mahadip siguro sila masakit na nasakit na sila dato mga kanser lang mga sakit sa dari ako pa na magkasakit osteoporosis sa batakdan sa pagkuno ko madyo ng kamera kuno duha dari kay wa kuno sila masisi bitaw pod pero buot man nila guys nga gibawalan ko di lang pug magtuman kay alang lang pa sa magkaayuhan dari sa bisan pag igsuon sa pagtuman ko silang gusto alisod na pag ilang tiwala na mawa na mao nang di na ho ibaylo kay kanang kuan lisod na unsay bawal sa amon unsay gusto nila nga buhati na kuan na lang mosunod na lamang lisod trabaho karong panahon na lisod na pa mangitag trabaho guys unsa ug na ni trabaho di na lang pud abasaran kay kuan labong maadjust pud sila na bisag tihik sila pero makakain naman pag ko ginagmay pag gusto kong magpalami magpalit pag ko lami nga sidan aw na may sidan dari karni taga-sirit, karni, ja. Kanang dadi permazo mong sig karni, oy, isda, nampay isda rin sa gulay. Mahurot ag pinilit nilang gulay, mapalit na pagkukahit. Kay, mas lami ag permi gulay. Jag ako kay tagdugay mo makalibang. Pero ka, adlaw, upat. No, na, di, magsige karni sa mo, di kalibang, isang buwan, upat ako kalibang kalima, kalata. Pero di man yung magasol ahang tijan kay ingon mang mga doktor kung basta way problema wa kay naramdaman sa dugay ka makalibang way problema na wa mo koy naramdaman sa gamay unja mao lagi nang kuan pagkarni di na permihan o prito kay kuan di maato ng pirmi prito kina sabaw kanang nay mga susos ag tiguang kay dahil naman sa makalibang wa may problema mao nang kuan ja mo lagi mingaw ko are ko di bawal pa magdag kauban mga amiga bawal sige na laman musugot na lamang na dam pag mag lonely is the night lonely is the day sa New Year parehas pero basig makauban ko sa amo sa bansing ko na masila rin Green Hills San Juan ja basig iuban ko mauban na lang ko nila ja kuan lagi minaw ag ja ganahan ra pag ko di maglakaw-lakaw kay kini lagi pang way budget sa daghan pa kong bayron yun napakoy loan sa is mo na yung problema na lamang maluwi lang Ginoo guys makahuman ako sa mga utang makahuman ako arang-arang naman po na yung gibati base na maluwi Ginoo 2023 makabalik ko sa abroad mubalik ko kay perting paita diri dikas pag-abot na 2019 antod karon grabe wa jud nahimos ang agi sa kuan may trabaho o aras utang gibayad wa pa ko kahuman unsa ug ni abroad pa ko tapos abroad nagtud siya nahuman atong hangbay ro wa pa nahuman atong hangbay ako pagkuwang ja karon di manggal o mga ko kahatag sa inahan tingid anang kuwang laghan sweldo sang kaugalingon daghang kong gibayaran siyempre unahan ang kaugalingon kay isip na way mutabang na akura wa mutabang sa mga bayranon akura sa guys kawani na pud panahon na gadog ito magpanahon unsa agkaron kay naghuat lagi ko kay naa ning gunsangan akong magatir groceries bawat tinagay papud na ingon mo sila nga basta wa ko mataga isa una
di ko na matagaan karon. Gani mo ko sa paghatag sa una nga wa mamidarin gipalista man hagang kuan ka tanan nagsinsos ang amon sa kay wa man maatli kay dito mas hospital. Da wa matagai mo tong karon day na ni deong nga rin ayaw giingnan nga dito mas hospital. Da mabalik ra mo sila bawat tinaad ba to di pa mabalik daw roy. O may problema di man pud may mga pasmo dari guay mo hatag na ano supply. Diya guys, maura to guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw, palihog mo subscribe sa akong channel guys. God bless you all, salamat, bye bye.